Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban bikum fil halaqati tsalitsa. Al-fa'idah ats-tsalitsa. Manzilatu tarkil gishi wal hiqdi. Mga bangsami, mga tunganayami, piyakagulu sa miskanu sa yung kay bandingan tano faida salita. Yung kuto adaradat, ag yung kuto akibagakan siku kapamagakan, nagugyong kuto akibagakan sisag yung kuto akadengki nakariit kusalakaw di salakaw. Miyakay salungan nagyang kuto sunabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyatimu-timu siran aguso mga sahaba na penggiraw sunabi si ku mga sahaba yatla alaikumul yawm rajulun min ahlil jannah. Imanto na pagagmawr kano imanto agawi so sakataw amama taw si ku surga. So mga sahaba na miyakan didingilasiran. Miyama masa so mga sahaba na miyakan didingilasiran. Nakagyesukatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na titu akapengimbenaran. Si kumasanian na ad napisaksian yan ang mga tao si ku surga adapan mga wawapat. Si kumasanian na ad napisaksian ang mga tao atau kunaraka adapan mga wawapat. Dataro Abu Lahab agus sudarudupa yan. Yang kuto akapunggiraw Nabi, yatla alaikumul yawm rajulun min ahlil jannah. Iman to agawi na pakagmawr kano sumama ataw ku surga. Namiyakan didingila so mga sahaba. Antawa mga degyang kaya mama pakatalinguma. Api seksiyan Nabi ataw si ku surga. Damatay na ayamya kagmaw na so Sa'ad bin Abi Waqqas. Miyamamsa so mga sahaba. Anto na mga didabiyatan na paparangayan nagusimba ang mapapadalam kay Sa'ad bin Abi Waqqas. Diniyan din katawan na sunabi na pagpakalang kapanianas kaniyan na tao si kusurga. Sipmang ko isa kalilimud, nakagiyap mang ko mga pada kalilimudu Rasulullah. Amiyat timu-timu sira na gusto mga sahaba. Na miyakaswip man utos sa guminiraw man sunabi ayatla alaikumul yawm rajulun min ahlil jannah. Iman to agawi na pagagmawr kano. Pagagmaw agyang kuto mama ataw si ku surga. Nagyutwa miya mamasap man so mga sahaba. Antawak man agyang kaya pagkatalinguma. Amata na pisaksiyan Nabi ataw si ku surga. Na umanisa na susabad na di makandingan-dingan. Ubas kaniyang bui pagkatalinguma si isagyang kuto masa. Sabab sa mga sahaba na di pa magura-dura na nagyang kutwa mapya. Nayap man na miya katalinguma miya kadugar na supman so Sa'ad bin Abi Waqqas. Yung kutwa inapamasaw mga sahaba. Ikadua dinuto na anto na mga day amal. Anto na mga day dadabiyatan na paparangay na simba mapapadalam ko Sa'ad bin Abi Waqqas. Adi tiru nabiyas kaniyan na tao ko surga adas kaniyan panmawapat. Na ikatlok man nagyuto akyaswip man Nabi apenggira wa yatla alaikumul yawm rajulun min ahlil jannah. Pagagmawr kaniman to agawi sumama ataw ku surga. Nagyutod na ayap paman amya kagmaw na sukman so Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an. Anto na mga di simba. Anto na mga di paparangay na dadabiyatan na mapapadalmon. Yuto aminiawida kalu mga sahaba. Anto na simba na dadabiyatan na mapapadalam ko Sa'ad bin Abi Waqqas asunabi na dinyan disaksiyan ataw kusi ku surga. So Abdullah bin Amr radiyallahu an nada makatiger na miyangingigaan ko Sa'ad bin Abi Waqqas. Miyangingigaan nun na miyamisitaw na minigaon. Ayabo iniga iyanon. Napsima niyan, wanto na'y mga simba niyan. Anto na'y galbakian si ko mga simba sa diyon di katiro Nabi sa taos kaniyan si ko surga adi niyan din katawan. Agya ko pag niya gawin na damiya simaya na mga simba.
Ramig da turuga ko mga kagagawin na dami niyan ang mga simba. Abaso Sa'ad bin Abi Waqqas na badi pagnaw ko mga tanatanawa kagagawi badi pamatiya sa Quran. Normal agyong ko to simba niyan. Kagip man ay kadua gawin nagyutud na dad nami ng kayan. Taman sa giyanap wa Abdullah bin Amr ay katlo gawi na dadin amin ng kayan ang mga simba niya na mga pad ay pagumaniyan ko mga paraid. Da makatigar natigyan na hipagari kulay. Anto na uno ni pagangin ka. Natigyan na hipagari kulay na mata-mata na inipangingigaan na karka. Napsimbang ko anto na mga simbang ka. Kami limulimud tano. Milimulimud kami. Na miyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam apakagmaw sumama ataw ko surga na miyakagmaw ka. Ikaduwap man nakalilimud na pitirup man uto Nabi na miyakagmaw kapman. Taman sa miyaga na pa'y katlo na skabuy papakagmaw apagalwino Nabi ataw kasi ko surga. Hay pagari kulay, di kur ka pagmaan na inipangingigan na karka, na pagamad na kanuan to na mga simbang ka, aso Nabi na di kaniyan disaksiyan ataw kasi ko surga. Natigyan na deden inunta na sumiyay laing ka kiyamasaan ka. Inunta tigyan, nadad na tigyan nakaturugarakan sa iko mga kagagawi. Inunta na pamimikiran na kanuan to na uno niyamanan yan na miyang galbakak na mga rarata. Naminisini pa ako mga Muslim na rilang ko. Nagudad na mapapadalam ko ginawa ka na gish na kapangakal o salakaw di salakaw. Nagwi kadua na dad na mapapadalam ko puso ak na kadengki. Da katuna kan si ko puso ak na kadengki. Na miya kagiraw. Agyong ko to aso Abdullah bin Amr agyinan ikiasik si irkaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana niyan mga uripan wallah, mga tunganayami, mga bangsami, na mata-mata nagyang ko to akiyada, agyang ko to akapamagakal si ko Sa'ad bin Abi Waqqas. Agugyang ko to daw nakatagwi sa kadengki o kapaparatian yan. Ded na matatago ko puso yan na kadengki, nagyuti kaya sabapan, sa dapan mawapat, napisik siya no Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataws kaniyan si ko surga, inao, saya na kumiya kapiya-piyaw pamakumabaluitan o, amadar ketan wagyang ko to kadengki, madar ketan wagyang ko to kasiig na kariit na kapakatipo ko sa lakaw di sa lakaw, agyang kaya masataniman to na kadaklan, nanduno nagyang ko to kadengki, kariit, kapakatipo ko to nga na iniyan, nasa lakaw di sa lakaw, na patot na linang iparatiya nagyang ko to miya daw nagyang ko to kadengki na kasiig, si ko puso yan, so sabaad ko sabaad, na matilak sa liyawaw, nagarengkang sa di dalam, ipon-ipon sa likod na dadaslan sa pusong, kinanglan na madar ketanwanan, antanumakwa sulibil na mapuro pangkatan na daradat si iku paratiyaya, antanumapad kudapan mawapat na minitatak na minitanda agyong ko tabanto ganiyan si iku surga wallah, nagulitan umapad ko mga tao, ang mga papasang ikapamagakal, mapasang ikapangakal na kaplalalim, antanumaku agyong kanan aparatiyaya o Sa'ad bin Abi Waqqas, siya tanutaman agyong kaya halaka thalitha, yang kaya pangkatan o kibagakan ko kapamagakal, agugyong ko to akadengki na kariit, makatutunatanubo ko mga pad-ahalaka, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.